Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Miriam, 36 anyos, minyo og may usa ka anak. Nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak. Aron niyo'y sabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang ni siyang nakaton og lakaw og makigduwa na sa laing bata og nag-edad pa lang siya og 2 anyos. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Bethel, hinay lang ha, madagma ka. Apad ka. Dali ara kang minag ko sa itong mga anak mo. Murag ka nos alang tong tuiga nga, nanganak ta. Unya karon kusog na kang dagandagan. Lagi? Na! Murag gidangat na dagma ng imong anak, day. Mamauli na lang niha. Papahawayan ko nun yung bata kay ganiha, ragyan ni sigig dagandagan. Kapuyag naw nga ng bata agod. Nansa man na siya? Lagi, nakatugin taon sa iyang kakiat ganina. Mao di ay. Nikaon na ka? O palagi day. Oh, timing kaayo. Wa pa mansad ko ni kaon dong kay gipakatog ko pa ni Bethel. Magdungan na lang ta. Inuman ang daghang tubig, nakbi. Ano mang ginamawa ng imong ubo, uy? Sakit ako tiniba. Oh, sakit imong dughan? Oo. Kinuo ko. Nga naman ka? Ipa-check up na nato ang bata day. Oh, mabitay akong plano. Kaya wa man ginamawa ang iyang ubo. Manahid lang ko nga mo-absent ko aron nga makuyugan ta mo. Sige dong. Doon na siya'y pulmonya. Ang base po sa resulta siyang blood test, anemic siya. Unsa, Dok? So, usa may kinahanglan nga buhaton na mo, Dok? Magkinahanglan tagdugo para sa inyong baby. Ha? Ginoo ko. Maayo gani kay nakakita na tagdugo dayon para ni Inday. Maulagi dong. Kuya, wagin lang ko ato eh. Magampo lang ta day. Nga unta maukira siya. Maayon ta dong. Si Inday Bethel day. Ako tong gibiyaan sa ilang classroom dong para matiwas na ko nilabhuno na to dinhi. Mabiyaan raman gud siya. Dili naman mo hila kay malingaw naman sa iyang mga classmates. Maayo hinuon. Maayo gani day no kay dili na pare si Inday sa una pag 2 years old niya. Masigilag ka sakit. Maulagi dong. Ay, simbak ko in taon palayo. Dili na tumausban. Pero ako to gingnan iyang maestra hinoon. Kung doon ay problema, manawag lang dayon siya nako. Maayo hinuon. Ang maestra ni Bethel. Hello? Hi, Ma'am Miriam. Ma'am, pwede maanin mo karon dayon si Bethel? Nagsige man ko ni siyag suka. Oh, unsa, ma'am? Niato gidayon ko sa eskwelahan. Daghan tuod siya og gisuka og didto na nagsugod ang akong kalbaryo. Kay sukad atong hitabua, nibalik man ang iyang sakit, nibalik ang iyang ubo, unya maghilanat pud siya. Usahay mo reklamo siya nga kasukaon og malipong pud kuno. Unya, Naalag ito ko akong ilong. Ginoo ko na. Nag-nosebleed man ka. Dadon ti ka sa ospital. Kinahanglan siya abunuhan og dugo kay may anemia siya.
Unsa, Dok? Og, Mrs. Need siya magpa-test og electrophoresis. Unfortunately, wa ta anak dinhi. So, kinahanglan nga dadon ninyo siya sa syudad. Dok? Dong, Ginoo ko, saon man ni. Sige naman lang nagsuka og dugo si Bethel. Yang ilong pod, naay mo to nga dugo. Dali, day. Dado na to siya balik sa ospital. Naglibog ko dong. Kung unsaon na to si Inday. Uga sa tagkwarta para ato siya mapatambalan og tarong. Pasensya kay day ha. Gamay ragid ka nga akong sweldo. Nangita sa kong kahuwaman ako pero wa man po'y magpahuwam. Dako-dako masab gutong atong kinahanglan gud. Saon man hinato eh. Kada admit ni Inday, sige lang tag-abono niya og dugo. Dili ko mundang og pangitag paagi day. Dong. Inday Bethel, ganun dako man imong tiyanday. Ampot lang. Dili man ni normal yun nga pagkadako sa iyang tiyan. Kung busog lang ang bata. Doy! Andoy! Oh, gano'n day. Dong, dado na to balik si Bethel sa ospital. Siging abono og dugo niya, ma'am. Kung gusto mo mugamay iyang tihan, kinahanglan siyang operahan aron matangtang ang iyang spleen. Unsa, Dok? Ginoo ko. Mao gyud yung problema namo ron kay wa mi kwarta para opera niya. Ang among mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba og kadako ang iyang tiyan? Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mao hinungdan nganong anemic ang among anak. Unsa man sa hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni og 2 years old siya. Tungod ba ni sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon, sa diha migawas na siya sa akong sabakan? O basin, tungod sad kay na ako'y pagkuwang sa diha naapas siya sa akong sabakan? Ikatulong pangutana, mga pila man mo ay magasto kung paoperahan namo siya? Dako ba? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang panit sa akong anak paggawas, murag lusparon na gyud. Pero buyag lang, wa raman siya magsakit-sakit ato. Diha na pagsugod pag 2 years old na niya. Kaliwat pasad ning mga ingon ani. Naglibog yun ko kung nganong nagka-iron deficiency siya, nga gi-breastfeed man unta nako siya sa gamay pa. Palihog, tabangi ang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miriam. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, ug behavioral nga mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ko ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor, ug usa ako ka psychiatrist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mambuhatan sa 3rd floor OCR Martinez Billing Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga remember, not getting what you want is sometimes a wonderful stroke of luck. Manggod na yung mga kakuliani mahatag dayon ang gusto natong mahitabo sa tong kinabuhi. Wagi pa mga taglisod-lisod, no? So, you take that as a life experience or stepping stone for the realization sa imong mga dreams sa ning kinabuhi. So, wala gay inunta outright ng gratification, no? Agigitag mga kakulian. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Miriam.
36 years old, minyo, may usa ka anak nga taga Tuburan, Cebu. May tungod kini sa iyang anak ba to, no? So bati na to sa drama. So regards dahil mga taga Tuburan, no? Diha sa Balamban, Asturias, no? Nakaanak ba ako ng bairan? Namalit midag saha sa saging. O namalit og ihatagan na malang gimig sa mga saha sa saging, no? Niya ako'y mga listahan sa mga nagpuyo diya sa Baitadel Condotel Unfunction Rooms diya sa Sugod, Southern Leyte. Ako lang gining basahon nila mga ngan kay permede po silang maminaw, no? Paspaso lang ako, nagandaghan ra ba na pero sige lang, no? Mga taga Silago, mga taga St. Bernard, Southern Leyte na, no? Si Luis Valenzuela, Kay Gases, Andrew Palaran, Cliff Angie Masagka, Humel Kabalan, or rather Carl Sari Gumba, Cesar Joshua Vasquez, Ayok sa Bato Leyte, no? Og mga taga Libas, Barangay Libas, no? Si mga Lura family, si Johanna ug si Juliana, Iris Ani Sirigo, Janice Maraun, og the last but not the least, mga taga Hinundayan, Southern Leyte, maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya, no? Si Juan Benedict Paradiro, Jimar Pastera, Margie Tugunon rather, Juan Rio Teres, ug ang iyang mama ko nga pirmigong maminaw nga si Mary Postera diya sa Anahawan, Southern Leyte, no? Og mga taga sa paman sunod lang po ning uban, no? Mga taga Tuburan, Tuburan maning atong sender karon, no? Diyang lapita sa inyo, no? Mga Bistiel family diya sa Tabuelan mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Miriam punto medical, hitog kini siya iyang anak na ay problema, no? Medical. So unang pangutanan ni Miriam, unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba o kadako ang iyang tiyan? Depende na sa clinical judgment, Miriam, sa inyong attending doctor, no? Kay naman po'y mga kaso, mga elective surgery nga pwede ra ma-delayed ang operation. Naman tayo gitawag og emergency, urgent, or elective. Kanang elective meaning makahuwat ra na siya mga pipila ka bulan or adlaw, no? Usa maoperahan. Pindi kung ma-assess through diagnostic procedure ang sitwasyon sa imong anak, kung angay na bagyod siyang operahon outright or makahulat pa bag mga pipila ka semana or bulan. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mao'y hinungdan nganong anemic akong anak. Unsa may hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni 2 years old siya. Tungod ba sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon sa dihang nigawas na siya sa akong sabakan? O basin tungod sad kay naa ko'y pagkulang sa dihang naa pa siya sa akong sabakan? Well, kaning iron deficiency anemia, dili ni siya iron ka ng scrap iron, ha? Usa mas Dr. Obra nga appeal man ng scrap iron, dili lahi ni siya nga iron, no? So ang causes ani is loss of blood, no? For some reasons, kung kulang sa nutrition, yes. So ang usa ka tawo nga kulang og iron, kaya unsa man gyud ning iron? Kining iron mao ni siya mutabang sa atong red blood cells nga magdag oxygen, kining gitawag na tog hemoglobin, ngadto sa lagkalain-laing parte sa atong lawas. Kung kulang tag iron, meaning ang atong dugo kulang pod og nutrisyon, no? Nga magkada og oxygen ngadto sa different vital organs sa atong lawas. So may mga tilimadon nga usa ka tawo kulang og iron, dali siya kapuyon, maglisod ginhawa, nya luspad ang iyang inunta pamanit, ang iyang kuko, iyang mga kuko sa kamot ug sa tiil medyo dili healthy looking, murag nagcrack ma, no? Ang iyang inunta dili normal looking, atong dila mangod diha mangod primero gud nato masulayan ang kalami or dili kalami sa mga pagkaon. Tan-aw nimo murag di sa healthy looking, dili siya kining reddish ba normally, no? Unya imong tiil murag way kusog,
no? Di makadaog sa imong lawas. So, mauna ang iyang sa mga bata, para ning imo, delayed ang iyang motor o psychosexual development kumpara sa ubang bata nga himsog. Problema mo, complain siya mga labad sa oo, on other some psychosomatic ang uban signs and symptoms. So na yatong ma-expect sa usa ka tawo nga kulang og iron. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor or rather ikatulo, mga pila man maoy magasto kung paoperahan namo siya dako ba? Well, depende akong tubag yun ni mga about money matters. Depende kung asa man nimo dalhon ng imong anak Miriam, nganto sa pribado bang hospital o government hospital ba? Kay kung government hospital, labi na karon no kay gi-modernize, gitagaag pagtagad sa atong bagong gobernador sa Sugbo, si Pam Baricuatro, no, ang atong mga district hospitals, yung mga provincial hospitals. Sumudo lang ka dito, na lang refer ko doktora ni na lang doktorin ni obra. Actually kining uban nga mga batanon nga mga doctors nga nagtrabaho din sa Sugbo, mga naay mga estudyante na ko ni ana, no, kay katong sa wala masayod ako doktor ni obra maestro ko, ha, nag-teach ko sa mga schools of medicine din sa Sugbo. So uban na ng mga doktor kakailan na sila nako, inalang nga gi-refer ka para nga naay assistance. Ug wala gay kaya mahimo man ka gi-refer sa DSWD for financial assistance. Kung naay membro sa PhilHealth, dependent pa ng imong anak, ang ipanghambog karon nagisigig balik-balik sa atong mga komentarista national level is no balance billing, no, bisan diha pa ko sa Vicente Soto sa una, wa na ko karon diha. Mo to ilang giyon nga basta kay membro ka sa PhilHealth, no balance billing as long as dili po ka magpa-admit sa private room. Kay uban man gud pod nag-discharge, maghinaot or mag-expect nga no balance billing pero mupili og private room. Dili kay kung mupili kag private room, meaning to si maka-afford ka. So mao na ang ila pong basihan sa atong mga social worker to classify kung indigent pa ka or maka-afford ba ka. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ang panit sa akong anak paggawas murag lusparon na good. Pero buyag wala man siya makasakit-sakit adto. Diha na magsunod-sunod pag 2 years na siya. Kaliwat basad ning mga ingon ani. Naglibog ko nganong naa siya iron deficiency nga gi-breastfeed unta na ko siya sa gamay pa siya. So akong balikon ang rason aning iron deficiency is dili adequate ang blood niya sa mga hamtong-hamtong na ay bleeding somewhere o niya kulang sa nutrisyon. Mga mahinumduman ako mga tambal na mo sa una kay dugay man ko nag-private practice, general practice before ko nahimong psychiatrist. Murisita ko sa unag mga sanggubayon, mga Perinsol, mga iron, mga Fusol. Mga mahinumduman ako ferrosulfate. Available ni sa atong mga kwan. Sa grabe nakikaayo nga mga problema kinalanig blood transfusion. Pero makuha na to ning iron pinagi sa pagkaon sa nga iron rich food. Unsa may mga iron rich food? Kining karne, kanang lean meat na ayon ng tambok pod, no? Nya kanang mga poultry products, no? Mga chicken, turkey, inumdum na inong ko ni pamayong paminaw dede ni Alfred Lastimoso, no? O Rodel Lastimoso. O si Minty, ako nag-mention ka na, gas ka, ha? Ayuhag ariglan ng imong mga manok diha. Mga seafoods, na siya yung mga iron, salmon, tuna, mga mga prutas nga, oranges. Tomato is rich in iron. Nya apple na siya. So makuha na yung mga iron deficiency problem sa atong pagkaon, no? So mas maayo nga gi-breastfeed nimo sa gamay pa imong anak Miriam, pero dili na siya garantiya nga dili siya magkasakit ani nga problema ha. So I hope nga you will go and see a pediatrician para mo monitor closely ang iyang mga electrolytes, minerals ug kinanglan nga regular ang iyang immunization. Ana siya baby book nga malista kung unsa man na may mga immunization na hatag niya para dili siya dali nga masakit. Okay, so inaw ta kasabot ka sa gi-explicar nimo Miriam.